RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Sitio Bungaw, Barangay Trinidad, Gihongan City, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Renalyn. Recorded by X Thunder Gaming. Day, Renalyn. Ila-ila din mo sa akong amigo, si Selmar. Selmar, si Renalyn. Kumusta, Lin? Okay ra. Pwede ko mga makigamiga naman, Lin? Amiga raman ka ha. Pwede. Pwede ko mga yun sa imong Facebook account? Ha? Kuan. Hatagi na lang na, Day, uy. Gusto ba na siya makig-amiga ni mo? Sige na lang, uy. Mauni akong FB, oh. Kumusta, Lin? Ikaw ba? Bago pa ganitang nagkita, nangumusta man ka dayon? Bitaw, gimingaw ng pundi mo. Atik sa day. Tinood, bitaw. Abot, bitaw, naunsa ko. Lin, pwede ko mabisita ni mo. Nga nang mamisita man ka? Ganahan lang ko, makanha ko na sa inyong lugar. Mana ko, ha? Makadumdum day ka. Mangutan ako kung nasa labi ninyo, ha? Oh, bahala ka. Salamat, ha, nga nakikatubang ka na ako. Kadumdum sa kadinis amo sa? Pwede madumduman. Basta gugma na mo'y magsugo. Selmar. Ang tinood, Lin, the love at first sight ko ni mo. Sa dihang nakailata ka, wala ko makatubog tarong. Nagsigil kong hunahuna ni mo. I love you, Lin. Selmar. May chance ka ako. Time pa. Makalitan man sa tanimo, uy. Ni anira day karon manguyab na ako. Lin. Kaya di mo sa ko ganahan nga panguyaban ka sa cellphone. Gusto na ko nga personal yun. May chance ka ako? Ako pa naman ang hunaon, Mar. Sige, magpaabot ko, Lin. O dili ko mohunong hangtod nga duwato ni mga kong gugma. Sugta, uy. Day. Aw, unsa man? May feelings ka niya or wa? Ganahan ko ni Selmar, day. Gaan kayo nga kung buot niya. Oh, kun maon na. Nganong pantusan pa man mo ang taho? Sugta, uy. Tinota, Renalyn? Imo na kong gisugot. Oh, Selmar. Uyab na ta. Abi mo, lipay na kay ko. Nga imo na yung kong gisugot. Hangyo lang na ako ni mo, ha? Ayaw beg ko binuangi. Ayaw gyud ko pasakiti. Oh, Renalyn. Ako lang isa mo. Mahalo no pangkaunta ka. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta man yung relasyon ni Selmar, day? Okay naman, day. Pinangga naman ko niya. Maayo hinuon, day. Basig siya ng imong forever, day. Kanindot unta, day, kung mahitabo na. Bilak, ruta, nga wa mapakita si Selmar ron. Dili minuta sa imong ini. Asam di ka ning tawhana naglaag-laag. Pasensya na kalin, ha? Busy lang kay kurong panahon na kay namoy sugos papa na ko. Nako'y dagang lakaw-lakaw. Mao ba? Okay ra, uy.
Nakalitan mo lang gud ko nga wa ka magpakita din sa amo. Pasig karong semana ha. Mahuman na ning gisugon papa nako. Pagkasuri na ko og balik din sa inyo. Salamat in taon nga nahumanagid ko sa akong gipang trabaho. Magkalingaw kong cellphone, uy. Aron mawaling akong kakapoy. Oh. Hala? Kitsa man ni message. Huwag mo ko makaila ini. Dili man ni masabot ang pangan. Ah. Uy, babay. Palay si Selmar nga akong uyab. Uyab ding Selmar ang ni-message na ko. Maayo kinanawag ka. Naunsa di kami ka? Ayaw ko tawag amiga. Dili ta amiga. Kinsa di ka? Di na kinalang mahibaw kung si Kinsa ko. Ang ako lang ikasulti ni mo, ngayon na pag-shot-shot ni Selmar, may makasamo ka sa mong relasyon. Oh. Ganong imo manigibuhat na ko, Selmar. Sorry lang Kailin ha. Hindi na ko tuyo nga pasakitan ka. Kung si dili tuyo. Ingon ka mahal ko nimo. Ug mahalon ko nimo. Ngano man ni ha? Ganong may lain naman kang uyab. Ibog mong ganal ako na bayana, good. Magsige nag-adto sa amo. Ito nga may nahitabo na mo. Ginoo ko. Pero am kay gugma ng bayana, Lin. Ikaw nga kung gigugma. Ayaw na kong sultihi, Ana Mar. Dili na ko matuo, Ana. Rinalin, Pag-focus na lang sa bag-o ni mong uyab. Kalimti ko kay kalimtan na sad ka. Marag nga katampog yung kuskibati ni mong kagool ronday. Kaya ako ba nagpalaila ni mo ni Selmar? Okay ra dayo eh. Ayaw lang basula imong kaugalingon. Dili lang gid masaligan si Selmar day. Ayaw lang kagool day. Kay basin ti ay, may gitagana ang Ginoo nga para gyud nimo. Kumusta naman ka? Okay na ako day. Naka-move on ako sa gibuhat ni Selmar na ako. Maayo hinuon day. Hapit na hinuon ko malimot da. Ha? Ang unsa man? Nang regards dito sa Chris nimo. Nauli na din si Christine sa ato? kumusta, Lin? Ako'y angay mangumusta ni mo, uy. Kitagsa na lang kay kang mauli din sa ato. Saon, tuamos layo ang akong trabaho, gud. Mausad lagi. Asa man mo asawa? Sawa, boy. Bupatawang ko maminyo, eh. Pagminyo na, uy. Aron managhan ang gwapo din sa atong lugar. Ako musugot ka na ako, magminyo na ko. Ha? Ikaw ba mo, ginay? Akong kamingawa ni mo. Kanang imong ka-joker. Huwag ka magmedya, Lin. Oh. Ang tinuod, kauna pa mong ganahan mo. Pero wagid ko makasulti sa akong feelings. Karong bagid. I love you, Lin. Chris, May paglaom ka ko nimo. Renalyn. naibaw ka, Chris. Natagam naman ko ining gugmang-gugma, uy. Makatagam ang gud mong mga lalaki, good. Maayo kay mo mapasalig. Niya himan-himan. Inyo laming pasakitan. Oh, ayaw sa ko i-appeal, eh. Naibaw man ko nga bag-ulang ka nasakitan kay nangitaglain ng imong uyab. Pero, lahi ko, Renalyn. Mong hatagi lang ko higayon nga higumaon ka. Ablihi pagbalik ang imong kasing-kasing. O, pasudla ko. Chris, Ayaw ko bala ka, wa ko magdali. Andam kong magpaabot hangtod ka sa kamaluin ako. Chris. Dililipas ang araw, lagi kang naiwala ka sa
Sa pila ka buwan nga pagpanguyab ni Chris nako, naluoy ko niya. Ug ako na lang siyang gisugot. Kaya nakita man ako nga seryoso siya diri nako. Wa sa ko magmahay kay pinangga man ko niya. Dili pareha sa una na kong uyab, nga igo lang kong gipasakitan. Pero sa tinuod lang, hangtod karon makahuna-huna ko panagsa ni Silmar. Og makapangutan ako, nganong iya kong gibiyaan. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Rinalyn nga taga Sitio Bungaw, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan. Bakit mo ako, ine? Ang mong kaagi gibahatan no doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadres lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya.